Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanano, kumusta? O karon day no, atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino. Bayno, di ta maglangan niya ang laing sumpay ning pinalahi nga sugilanon. Si Andre ug si Ethan. Professor Jero, ang but mong ipasabot nga. May Yes. mga tao, gihapon nga. Yes. Mao ka na. Tungod ka nila, Andre. Kontrolado gyapon nila nga mga elitista ang tanan, ang kalibutan. Professor Jero. Prof, boarding time na ta sa aeroplano. Yes, Andre. Professor Sutonomo Kuroda, sir. Thank you very much. Thank you. We will be missing you, Professor Pagbuminaw Q. sa Lex Pino. Thank you very much, Professor Chotomo Kuroda, sir. Oh, until next time, Prof. Giro, Andre. Bon voyage to both of you. Bye. Bye-bye, guys. Bye. Wala mo kaway-kaway. Wala mo kaway-kaway ni Professor Chotomo Briggs. Ibabay na to? Nga no, Chuck. Gikalipay mo ba dahi kining pagpauli na to sa Pilipinas? Nga kita'y dumog nga na da. Oh, maupod. Ikaw, may kaway-kaway ka ba niya? May kaway-kaway kung gamay ra, Briggs. Buang. Ngingan lang ko ni mo buwang. Kadili ka buang. Ha, tukhono eh. Mo kaway-kaway ka niya. Nga no, gikalipay ba dahi nato ning gipapauli ita sa atong nasod? Kailang gi-cancel ang pagtuon na to din sa Japan? Kaya sabi mo, lipay ba? Liyo ka, oh. Tunas may counter ang pasahero ang nag-unanin mo. Samang ka. Kadanghag, Giroy. Walang isama kadanghag. Ay, nag-istorya mo ko to. Nalipat ko. Mga tarungan pag yun. Mihinay na mo dahil iro kina-implain, Prof. Kung taon-taon, bulo pa na kini. Mga 4 hours and 14 minutes ang duration ng plane from here in Japan ngadto sa Pilipinas. And whether you like it or not, maabot yun kita ro adlaw sa atong yutang na tawhan, Andre. Ato, nahibaw na bang imong girlfriend, Andre, nga mao kini nga atong gidangatan? Nga mabalik kita sa Pilipinas nga da ang kapakyasan. Si Fiona, ang imong pasabot, Prof. Kaya nga ano nagpabalilay nga girlfriend gawas niya nga nagpaabot sa imong pagbalik, Andre? Kagit, Prof. Si Fiona lang ang gipangandoy kung ikaw bastibok kong kinabuhi. Good. But anyway, naibaw ka sa tingali nga ang babae sa atong kinabuhi. Bisag unsa pa ang atong estado, mamay mo gyud nga kabahin sa bisan unsa nga atong dangatan. Yes, Prof. Huwag ko malimot silang gingon. Nga, for every success and failure of a man, there is always a woman behind. Yes, gusto ka. But not necessarily nga girlfriend. But mahimong ato mismong inahan or bisan si kinsa nga duol ka nato. Mituog yung ko, Prof. Anyway, I would say nga expected na gyud nga musugat siya sa nakatuon niya sa pag-abot nato sa Pilipinas sa airport. No, Prof. Tungod kay bisan tuod, mao kini nga itong ginagatan. Huwag ko siya series sa tanan yun. Ang yarang nahibawan lately, maura gyud ang pagkasunog sa akademi. Diyan kita nag-base sa atong study and research. So, maybe siya, imo siyang i-surprise mo pa. Maingon-ingon na lang yung tingali, Prof. Andre, murag nagkaguliman sa unahan bahin ni aeroplano. Ganun ka, Prof. May hunong ang aeroplano nga. Nagpinga naman tata sa runway. Ganun ka. Lagpit mi.
Lagmit may problema, Andre. Ano lagi ang problema? May I have your attention, please? Requesting everybody to please stay on your seats. Everything is fine. Just stay on your seats. Tanawa, Andre. May airport mobile patrol nga. Anya sa dool na ng aeroplano. O, ano na si dagang airport police. Mura silang na alarma. Unsa man yung kada problema, Prof? Unsa man yung kada? Bricks, kasi may problema nga. Hapit naman tatamo abot sa runway, pero di pa hunong manuon na aeroplano. Usa man yung problema ni? Anong ari ka man mangutanan akong ibaga ka? Unsa may naibawan ako? Relaxan ko. Butan na lang gani ko. Sabay ko itubag ni mo. Aw lagi. Wa na. Kalintil na to eh. So, siya eh. Oh, may mga pulis nga. Misa ka na ng aeroplano. May dakpon tingali. O kinsa man. Oh, wapo ko kibawa na. Buwang. Why, excuse me. Excuse me. Excuse me, Engineer Brixton or Engineer Chuck. Yes, sir. What's the problem? Is it a problem-solving officers? You two were under arrest. What? Well, unsa ko na, Bricks? A cardiac arrest? Unsa ko na? For what reason, sir? For what reason? Unsa ba kay rason, Prof? Nga gidakop mas sila sa Bricks ug Chuck sa mga Japanese authorities. Na-assume ko, Andre, nga related or konektado ko ni atong akong iuni mo nga hilom silang gihimuan og investigasyon tungkol sa pagkasunog sa academy. Nga sumar sa akong nahibawan ang impormasyon nga may kadudahan footages ang duruan. Unsa? Taod-taod na di mong nagkarelasyon si Engineer Andre, day Fiona. O nang inyang. Pero sa imong tanaw, unsa man siya ka matinud-ano nimo? Wako yung kasaway ni Andre nang taliwa sa among relasyon. Batuman siya may desisyon nga mularga sa Japan kalabot sa iyang career. Nga para nako, importante kit kaayo para niya. Hinahinay ko nang giamama ng akong kaugalingon. Nga dili gitingali kami. Oh, Og dili na tingali ngayon pang maglaom niya ng inyang. Angay ko na tingaling kalimtan sa himpit si Andre. day Fiona. Kung ikaw kahang ni asa akong dapit ng inyang. Unsay imong bation. Unsay imong buhaton. Gikasubo kong di lang kumutubag ni mo bahin, anak, day. Maglaom niya ng inyang. Angay ko na tingaling kalimtan sa himpit si Andre. day Fiona. Kung ikaw kahang ni asa akong dapit ng inyang. Unsay imong bation. Unsay imong buhaton. Gikasubo kong di lang kumutubag ni mo bahin, anak, day. Nga sa imong tanaw, sa imong pagsapot, wala mo hatag og bilin mo. Maglaom niya ng inyang. Angay ko na tingaling kalimtan sa himpit si Andre. day Fiona. Kung ikaw kahang ni asa akong dapit ng inyang. Unsay imong bation. Unsay imong buhaton. Gikasubo kong di lang kumutubag ni mo bahin, anak, day. Nga sa imong tanaw, sa imong pagsapot, wala mo hatag og bilin mo. Maglaom niya ng inyang. Angay ko na tingaling kalimtan sa himpit si Andre. day Fiona. Kung ikaw kahang ni asa akong dapit ng inyang. Unsay imong bation. Unsay imong buhaton. Gikasubo kong di lang kumutubag ni mo bahin, anak, day. Nga sa imong tanaw, sa imong pagsapot, wala mo hatag og bilin mo. Maglaom niya ng inyang. Angay ko na tingaling kalimtan sa himpit si Andre.
Day, Fiona. Kung ikaw kahang asa akong dapit ng inyang, unsay imong bation? Unsay imong buhaton? Gikasubo kung di lang kumutubag ni mo bahay na anak, day. Nga sa imong tanaw, sa imong pagsapot, wala mo hatag og bili nimo. Dako nag-itapang sa inyong relasyon. O nga mas maayo tingali kung itugod sa higayon nga magkakita mo pagbalik, magkasulti mo, mauna inyong hiskutan ang inyong mga priority sa kinabuhi. Aron mahibaw-an nimo kung kamo pagyod o dili. Salamat ng inyang. Pero kadiyot rago di ay day. Di ba birthday man nimo ugma? Bitaw. Kinsay dasayod nga manawag siya nimo og i-greet ka. Wala ko maglaong paana ng inyang. Kaysa gikaingon ko na nimo. Human sa iyang paglarga sa Japan. Wala ko makasinati nga may hatag pa siya og bilin ako. Bisa na lang sa pag-greet sa akong birthday. O even sa mga dates nga mo untang gi-value before. Alas, may abotag yung kita sa Pilipinas, Andre. Yes, Professor. Manginaot lang tingali ta. Nga katong nahitabo sa New York City. Nga ato untang gipreparahan. Dili og dili na umausap. Sa susamang pagitabo. Andre, mag-ampo lang kita. Why imposible sa pag-ampo? Asa ka mo diretso, Prof. Right after sa courtesy call nga gipahigayon sa Malacanang. At tulang tingali kumupuyo sa probinsya, sa akong hometown province. At to ko magpalabay dito og pipila ka tingali ka buwan, ay gusto kong mag-refresh sa akong kaugalingon. Mao ba? Ikaw, Mustay patingali ko din sa Manila. But, inigkanaog na to sa plane. Maglukat kong plane ticket online para sa pagpauli na ko sa Cebu. Timing, birthday ni Fiona ugma. Buot ko siyang surpresahon aron nga makabawi ko sa mga higayon nga uwa kami magkauban sa mga pagkuwang nako sa among relasyon. wow, good idea. Salamat, Prof. So every now and then, magkinuntakay lang tama pa na. Okay, Prof. Jero. Kadit, May problema. kanang hulagwing na sa newspaper nga gibasa anang imong tupad, Prof, nga puti. Oh, murag nakakita na ko ng babayana. What was this? Ngayong pagbuminaw sa yes, ma'am. Pino. Iris ka? Ay, iyo, duzo. Thank you very much, ma'am. Ay, dumaragat ako sa imashita. Hain ba nila babayana? Tutuman na kahulagbay nga naa sa front page. What is sa front page, Prof? Murag sa business column kung wa kong siyap. Kadiyot. Kini bayana, Prof. Hain. Kini. Oh, siya? Yes, Prof. Siya. Ngano? Ngano, Professor? Siya si Mary Sophie Rodriguez Lee. Ang bugtong anak sa labing iladong business tycoon karon sa atong nasod. Ug ilado sa internationally. Ni kaniyos Mr. Gabino Alferez Lee. Oh, bao ba, Prof? Ug ilado usab sa karon dili lang sa iyang pagka-fashion model but siya usab karon ang internal vice president sa ilang company. Nga mismo si Mr. Gabino Alferez Lee ang CEO, ang iyang amahan. Sa lagtod, bigatir siya, Andre. Sa pag-ila kaniya sa mga tao, well, bisan ako, sa kung pagkaila kaniya, she's a very nice person. Matinabangon, labi na sa mga needy.
Di man kuno ka mo magkamit, ha? Coincidence sa katong among parakita, Prof. Unintentional. Nahinomdom katingali ni atong una na tong meeting sa usa ka 5-star hotel. Din gitigom ang mga pundok sa scientist and inventor sa nasod. Yes, nahinomdom ko. Motong higayon na nga nakablock ko niya sa hallway. Din paingon siya sa elevator. Gikot niya nga akong atensyon nga nakaila ko niya. Din nangayo sa kong sorry. And that's it. Unsaya reaksyon sa nahitabo? Sa akong pag-recall, medyo napikon siya. Kay nasabot na nga nagdali siya. O posible may danon nga giapas. Bisikit siya kanunay, Andre, o Ilado, but generally, she's a very nice person, cute. And maybe tungod sa maong sitwasyon, wala mo makita o ma-appreciate ang iyahang pagkasiya. Tingali, Prof. But I can assure you, she's really nice person. A very nice person. Ug dagha mga tao nga walang makaday kaniya, but nagmahalag yun kaniya. Okay. May gani, Prof, kay may nagpaabot na dahing bus. Nay, itong sakyan karon paingon sa Malacanang para sa courtesy call sa presidente. Nakikoordinate ng daan na itong embahada sa Japan sa itong mga kadagkuan din sa atong nasod, Andre, before tami biya sa Japan. Hinungdan nga nasit na ang tanan. But walang i-expose sa media kini ato pag-abot. For confidentiality. Labi na kay mauni ang nahimo nga outcome. Nagkasabot ko, Prof. Nagkasabot ko. Maayo na lang, Daddy Gab, nga nabalik na paglagsik ang economy karon. Dili sama ni adtong pag-uhay pang nahitapo ang kadaot dito sa New York City. Nga grabe gyud ang crisis tungod sa pag-atras sa mga investors, pagbutang og puhunan tungod sa kahadlok. Well, I trust you, my dear. Dako kong pagsalig ni mo, Sophie. And you have proven many things. Nga ikaw na karon mismo ang nangunay sa pagdasak company. Good job. Thank you very much, Daddy Gab. Di na natin magdugay o sulti, ha? You know na. For always loaded yun ko sa akong schedule. I understand that. But nagpasalamat gyud ko nimo nga bisan sa imong kabisi. Nakahigayon kapag yun og tawag nako aron mangumusta nako. Okay, thank you, my dear. Take good care of yourself. Same here, Daddy Gab. Miss Ives, kindly hand in me sa folder nga nasa table ni Daddy. Oh, yes, Mom. Let me see my sched. Niasa akong organizer. Oh my. Na-overlooked gid ko ni. Conflict man dahil kining akong meeting rong 3 p.m. Kay may nakasked naman dahil akong client. Also at 3 p.m. Oh my. I need to ask my assistant Claire. Miss Ives, I need to see Claire, please. One moment, Mom. Oh. Excuse me, Mom. The folder. Thanks, Miss Ives. Welcome, Mom. Claire, please. Okay, Mom. At 1 p.m., I need to meet the League of Barangay Captains in Cebu City. Then, kinahanglan nga mapirmahan na ako kining tanan nga akong pirmahanan. Aron makaandam na ko sa akong schedule karong 1 o'clock. Kadiyot lang. Kining usangan ni asaw lakway sa newspaper kauban ang president. I think I've already met this guy. What? He's a scientist and an inventor? Engineer Andre Martin? Engineer
Andre Martin, a scientist and inventor. Day, Fiuda. Day, tanawa kung kinsa ding diya sa newspaper kauban ang presidente dito sa Malacanang. Tanawa tayo, Day. Kisa ba na nang inya nga mura ka man excited kaayo nga may patanaw na ako. Ay, tanawa lang gani, Day. Tanawa, Day, yun ba? Day, kini ba? Kini. Oh, si Andre? Sa Malacanang da, Day, dili ba? Ni ana day si Andre sa Pilipinas, Day. Nauli na day siya. No. Ni ana da siya. Ngano ba siya mapaybaw na ko? Ngano? Pistilan. Napublish Malaysian National Daily ang among kulagway ng mga delegates nga nakauli na gikan sa Japan, kauban sa presidente, during sa courtesy call nga gipahigayon. Ug nakita na kakini ni Fiona. Oh, si Professor Jero. Good morning, Professor. Andre, I thought dili ma-publish sa newspaper ang atong lagway kauban ang presidente. Oh. Mao bitaw, Prof. Ang akong ikabalakan kung nakakita na kini karos Fiona. Oh, gusto dito, no? Ang ako kung unsaon ko kahasya sa pagpasabot ini. Nga gahapon naman kami abot din sa Pilipinas. Oh, ngano maproblema ka man. May good intention ka man nga nung awa mo si Paibaw, nga may abot na kita, dili ba? Tinood na, Prof. Pero ang problema kung mutuo ba ka siya? Well, kung nagkinahanglan ka na ako, sa akong presence nga maoy makatabang nimo sa pag-prove niya sa imong good intention. Anyara ko, Andre? Oh. Oh, o saman? Ay lang, Prof. Ay lang. Gawas nga dili ko gusto nga makadisturbo sa ato mga frustrations dito sa Japan. Layo ka sad. Sige lang, okay na. Kaya na ako ni. Kung naingnon ko ikaw, Andre, nga ni ako karoon sa Cebu. Oh. Ha? Tinood ka, Prof. Jero? Niya ka karoon sa Cebu? Oh, yes. Oh, sama na. Andre? Ay, pastilan, oy. Magmahay na hinuon ko da, gagipakita na ko ni mo ang newspaper. O kaya na nang inyang. Nagpasalamat gani ko ni mo nga imong pagipahibaw. Kay kunwa pa, wa ko'y kalainan sa nagmatalang og buntag sa iyang gipuhat. Pero day, tigali ba yung hugaw ka lang ugunahuna? Base dog iyan ning gituyo nga wa magpahibaw di mo nga nauli na di siya, kay gusto niya ka i-surprise ka. Wa ko makinahanglan nga iya pa kong i-surprise ng inyang. Ang ako nga ipakita lang utan niya nga sincere siya ug dili magpalaom na ko. Panaday, oy. Ako magyunding sa. Ako kay mapasol ini. Kay kung wa pa ta kasultihin, o dili ka unta mo hilak. Ayaw ba sulang imo kaugalingon ng inyang? Kinagpasalamat pagkani ko ni mo nga imo kong ipahibaw. Pero ang ako mangguday ba? Basta, ayaw lang basulang imo kaugalingon ng... Basta nagpasalamat ko ni mo. Itinuoray ka kang mibati na ko. Pero dahil na, birthday ron ni mo. Bago pa gani immigrate ug nanganta og happy birthday ni mo. Kundi karon nayo, nagsigi kag hila. Okay ra ko na nga. Okay ra gid ko. Ayaw ko kabalaki. Ako sang tubago ng intercom dahil. Paliw ko nang. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Hello? Kira, Gardimis? Ay, si Indy ang ni guard. Unsa may tuyo ni mo ni Miss Fiona. Oh, amin yan. Sabi delivery ni Miss Fiona, ma'am.
naghuwat. Ya, nagdali na ba rin sila? Ha? Ay, pila man ko no guard, kaya ako rin madaog. Si Miss Fiona may mismo ang ipakita ni ma'am. Di bisa masulti kung pinaberanan kung di si Miss Fiona ang matubang nila. Uy, naunsa gud na sila. Hastas pagsulti pilay bayranan, dili makasulti. Nga mubayad man unta kung pilay bayranan. Brad. Ismail? Ma'am, Vian. Ismail ko na beranan. Kanaugan rin, ma'am. Unsa? Gismel? Kadako ba, ada? Uy, bahala na lang pod. Wa ko ikabayad, ana. Ipa-cancel na. Yang saan mo ni ma'am? Kung di na yun ay kinaugon, magtawag ko silang pulis. Kung di na bayaran ni Miss Fiona. Nayabag na sila. Dayfyo na. Murag need gyud nga ikay manaog dito sa guard ay may delivery kuno nimo worth 10K. Ha? Unsay 10K? Unsay delivery? Wala ko'y order bisan asa. Unya 10K pag yun? Uy, mao ba day? Hoy guard, nagpasagad ba lang nag-deliver diha? Basin sa lain na. Wa kuno'y order si Dayfyo na bisan asa. Palayasa na sila dihag kinsa ng mga tawhanan na sila. Basig mangigilad na. Tuo po ka na nila na. Brad, hingilan mo ko na mo. Ha? Ganyan. Kung di ko nung bayad si Miss Fiona, kinaugan ko nung siya ron. Upirma siya nga, di siyang bayad. Unsa? Nayabag na sila. Ganong papirmahon pa man nila si Dayfiona. Naghilak man gani ni Dere, ila pang tiwasan. Ka mga hilampak mo na nila. Sige na lang ng inyang, kanaog ko na lang ako. Ing na ang guard nga manaog na ko. Hala ka diha. Manaog ka day. Ngawa ka man kay order bisan asa. Unya 10K pag yun. Basta ing ng guard, manaog ko. Ako'y makikatubangan na nila. Sige lang, miss. Makasabot ramig, di ka bayad yung imong order. Worth of 10K. Nga mo nga matanaw ni mong usay imong order. Basin magmahay ka kung muling ibalik sa tindahan. Bisan pa tinghaling may kwarta ko, sir. Diligin ko mo bayad. Kaya uspo na ako. Wag ko'y gi-order bisan asa. Labi na nang worth 10K. Ikaw, ma'am. Narani mo. Pero, tanawas ang urusan ng amuntang i-deliver para ni mo, ma'am. Asa man. Ipakita na ako aron madali ta. Kay dagan pa ko gitrabaho sa taas. Amlihin lang ng likod sa kinan, ma'am. Imo lang makita ang gabi mo. Kinahanglan pa pagkid nga ako'y moabli. Inyo pa kong sugoon. Di ka magkang bayad, ma'am. Ikaw li abli. Tanawa ang yun ng tawhana. Piluso po kaayo ay. Gusto na lang ng inyang. Ako na lang moabli. Naglangay-langay lang ni mga tawhanan ako. Sige na, ma'am. Ablihin na aron matanaw ni mo urusan ng nasa suod. Kadiyot lang. Kamu bang mga tawhana mo? Mangingilad mo no? May CCTV ra ba mi din eh? Kita ka ng naong ninyo. Ablihin na lang, ma'am. Happy birthday, Fiona. I love you very much. Andre? Uy. Hala. Unsa gudi ay ni? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, my one and only love. Happy birthday, Fiona. Wow! Andre! Yes! I love you, Fiona. Ikaw lang ang tananalan ako. Baby,
Dahil bungog wa ka mahimuot nga wa ko ikaw dada Fiona. So sa kadapit nga makita mo ang mga manindot na talanaw. Din may kahayag ug manindot nga mga suga, mga dendayan, uban ang mga kalingawan nga makakuha sa mga tensyon. But instead, niya ko ikaw dadaanin ning mamingaw nga dapit sa baybayon. Nining nagkalawom na usab nga kakabiyon. Kana tungod kay dili ko buot. Nga may laing butang nga mo ilog sa akong atensyon. Kana tungod kay buot kong mabati ug masinati ang kinatibuk ang pinitik sa mga kasing-kasing. Nga magulagway sa matuon mong pagbati. Din saksi usab niini ang hayag nga buwan ug mga bituon diha sa langit. Ang mga gagmayng baw diha sa lapyan, labi na yun ang kamingaw sa kagabiyon. Di pa yaman ka. Medyo nahimuot lang ko nimo. Ha? Kayo man kami abulikan ka sa Japan. Sa imong pag-abot, ingon ka ni anak ka romantic. Unya, parinig mo, may dabago ba? Dili ba ko ingon niya na sa sinugdanan? Well, I don't know. Mas nasayod ka kung unsay naa sa imong kinahanglan man. Idipig ang imong naong sa kuntukan. Aron babati mo unsang pa mo sa pinitik sa kong kasing-kasing. Idipig. Kana. Karon, unsay imong nabati, unsay iyang ipa mo. Unsa man ning imong drama? Imo mahinon kung gitubag ko pangutana. Tubag ako unsay imong nabati. Wa ko'y laing nabati. Ang pinitik sa imong kasing-kasing. Karon, unsay iyang ipa mo. Dali ko makatubag nimo pinaagi sa kung na doon na may makatubag ni ini. Kana mauraw sab ang pinitik sa akong kasing-kasing. I love you, Fiona. I love you too, Andre. Subsab ang gihimo na mong pagtuon ug pagpaduki-duki sa Science Academy dito sa Japan. Ug halos dili na kami masayod kung saan ang oras. Kung gabi na ba o lawan pa. Kana tungod sa among kabisi, nga halos dili na mahinungdanon namo ang pagtultol sa oras nating taon. Wa kami giusikan nga oras sa pagtuon o pag-analisar sa advance ng mga discoveries. Particularly sa mga karakteristik sa mga nagkadaiyang machines or inventions nga ana-ana dili lang sa merkado. Apan konektado na usab sa computer. Matag usasab ka namo mihimo og kinaugalingon nga analysis o pagdiskubre bisan sa search engine o different browser diya sa internet. Sa theory nga daw sama sa utok sa tao. Din kung mo provide ka og bisan unsang butang o terminologies nga bot i-rediscover nga bot imo nga masabtan iya kini mahatag ug dili kay sa ingon lang niini nga failed kami mahimo og pagtuon bisan sa tanang butang nga makita ngadto sa balik kay sa pinobre nako nga pag-analisar aduna gyud relasyon ang tanang butang sa usag-usa sa mga kinaiya dili lang sa tao sa mga tanom sa mga bato ug sa latod sa tanan nga makita mo sa kalibutan nga gama ug gasa sa Dios alang kanatong mga tao sa latod wa na mo i-limit ang pagtuon sa mga butang nga makita bisan na sa dili makita labi na ang frequency ang magnetic field nga kabahin gud sa atong pagpakabuhi nga kalibutan. Generally speaking, sa mas lawom pa nga pagtuon, step by step nga pamaagi sa pagsulbad sa problema ang algorithm. Mahimo ba nga dili na lang ko nimo sultihan pa ng mga butanga, Andre? Kay halos sa tanan mong gipamong, Andre. Pipila ra gyud ang akong nasabdan ug kadaghanan niini, wag gyud ko'y naibawan. Kay ako'y talent niya ng field nga imong gisudlan. Dili na kaya sa akong panguna-una. Para lang na ninyo nga may lantip na salabutan. Sorry, Fiona. Ayaw pagkasabta nga nagpaggarbo ko sa kong kaugalingon. Ang ako nga... Ayaw nag-ipadayo ng buot mong isulti. Dili na kinahanglan nga pasabton pa ko nimo. Kay nakailan ako nimo. Fiona. Sorry pud kaayo. Kay dili gyud ko magkasakay ko noon sa may imong gipanulti. Mao'y rason nga nagpakahilo maragi ko. But anyway, ang buot na ko mahibawaan kun. Unsay rason nga nakanselar man ang inyong gihimong pagtuon sa pagpanuki-duki dito sa Japan. Maayo ang inyong tumong. Apan ngano, ug unsa man gyud ay ang problema? Unsa man gyud, Andre? Kay bisan tuod, nagkakos kini og dili maayo natong pagsinabtanay. Batuman ko nimo sa sa matuod nga rason nga mipursugid ka sa pag-ato sa Japan. Nakasabot ra ko kay wa ka lang maglantaw sa imong kaugalingon. Apan naglantaw ka sa kaayuhan sa kadaghanan. Labi na gyud sa mga inosenteng tao nga wa masayod kung unsay dagan karon sa panahon sa kalibutan. Salamat, Fiona, sa imong pagkamasinabuton. Diyan ko ang nahimo kong sayop, labi na gyud nimo sa atong relasyon. Hinungdan nga buot kong mubawi og hulipan ang akong mga pagkuwang. Wa ka pa musulti nako sa buot kong mahibawaan. Kay bisan tuod nagalagyo ako tungod niini. Apan kay mahinungdanon kaayo ang inyong katuyuan. Wa gyud ko magmakuli sa pagsabot nimo. Og mas nakadahig pagkani ko nimo. Og mibatig karbon nga ikaw ang hindi ko ma. Usman ko, salamat tayo, Fiona. May lead na nagisulti si Professor Jiro nako personally sa mo pagsulti. But wa pa gyud siya hingpit nga mikumpirmar sa rason ngano nga nahunong og kanselar nga among gihimong pagtuon dito sa Japan. Matud pa niya nako nga ang mga globalista, ang mga elitista kuno ang hinungdan ngano nga nagkanselar ang gihimo namong pagtuon dito sa Japan og nagkatakdo ang namong una-una. Karulo na ako may bawi, Andre.
kinigirili ni Professor so tunumo ka na ako sa mga resultes nga ang kagamahanan sa Japan mismo ang may pahunong ug may kanselar sa atong gihimo katuon dito sa Japan. O Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Sa mga elitista nga dili buot nga may makababa kanila sa ilang tinguha nga pagkontrolar sa kalibutan. Unsa? Kung mao, huwag kita masayo, Professor Jero. Gusto gina nga itong pagduda. Bidugang si Professor Tsutonomo Kuro. Kontrolado sa mga globalista o elitista. Dili lang ang ilang narso, kundi ang tanan narso sa kalibutan. We were being monitored, Audrey. Bisan dito pa kita sa Japan, sa Academy, ang tanan na ito mga kalibukan nito. Bisan pa mga classified information nga atong gitago kanila, bahin sa atong gihimpagtuon o ang nuki-duki nga tungod sa atong pagtinabangay. Sa atong hiniusang puwersa sa tuon, ilang napalantawan nga ang atong gihimo sa umabo. Maong magkaguba sa ilang agenda nga ideklarar ang New World Order sa tibuok kalitan. Professor Jero. Og nahibaw kabagon unsay nasul sa taon. Ang impormasyon nga gisulti ni Professor Tsutonomo Kuro nakarapat nga maoy nakapaligon sa kwato. Nakatungla hitabo sa New York City. Pila nakatuig ang milabahay. Di na ba niog nga kumo sa katuka alien attack or alien invasion. Manipulado kato sa mga globalista o elitista. Ila katong pinuhatan. O kabahin silang yawan rat. Maong kinahanglan nga ato kini pangandaman. Kinahanglan nga atong pangandaman kining tanan. Professor. Oh my! Dad, si Sophie kini, your daughter. Pastilan, you need to accept na gyud, Daddy. Nga dili ka na idaran. Kung dili, tiguwang ka na gyud. Oh, I'm sorry, Dad. Ayaw lang ko doon kasuko. Chill. Anyway, di ako karon sa construction site sa atong gipatukot nga bagong building. O gusto na ko, Dad, nga ang tanan nga mga facilities niini advanced ug modernized na. May gikontak na si Mr. Sala nga assistant manager for operations. Doon na siya gikontak na tao nga mo'y mo trabaho niini. That's why nga ni ako karon diri sa site aron ma-meet na ko personally ang yang gi-recommend. Kay mo anhi karon aron mutanaw sa site. Excuse me, ma'am. I mean, Madam Sophie Jimenez. I am... Ikaw? Oh, ma'am, managkaila ba ta? Ako ang gipada ni Mr. Jumides Sala din sa construction site. Wow! I'm sorry, ma'am. Oh my, oh my, oh my. I have proven it again. Nga pagkagamay ra gyud ay sa kalibutan, Mr. and Engineer Andre Martin. Yes, ma'am. I am Engineer Andre Martin. Mr. Jumides Sala contacted me, not just to meet you personally on the site, but also he instructed me to conduct a feasibility study nining ongoing construction nining inyong building. Kung sa mga ang mga posibleng kahimanan na ma-install niini. Dili lang lahi kung unsay kasagaran, but specifically advanced and latest. Yes. Mao ka na'y buot kong mahita po, Engineer and Mr. Hallway Blocker. Oh, Huwag ka ba nahinumduman ako? yes, ma'am. Madam. Don't call me Madam. Sorry, ma'am. Unsay mong nahinumduman ako, Mr. Hallway Blocker? Tingali, dili na kinahanglan nga mo pasabot pa ko sa kong side. Kaya nahitabo nagkatuwa unexpectedly and unintentionally. But mga ikog dispensa ni mo, ma'am, for what happened. Sa disturbo or inconvenience nga kung himo ni mo. Again, I'm so sorry. Forget about it, Engineer Martin. Akong ipasabot kanimo ang overview nga buot kong mahitabo ning maong building. Aron mahimuan mo na kinig pagtuon. Ug mahatagan mo akong idea kung unsa gid ang angay niini. Come on. Yes, ma'am. But don't worry, I am open for any suggestions which you might think nga mas maayo pa kaysa sa akong buot nga mahitabo. Tingali, nasulti na nako nimo ang tanan nga buot kong isulti. Og nag-expect ko nga ma-meet nimo kung unsa may akong gusto.
Okay, ma'am. Oh, excuse me, ma'am. So, I need to leave. Yes, ma'am. Thank you. Hello, Fiona. Hello, Andre. Dili ka busy? Ha? May gipagkikitaan lang ko nga client. But from 10 to 15 minutes, mubiyan ako diri. May mo ba nga makari ka sa office? Yes, gikan diri mo diretso ko diha. Okay, Andre. Magpaabot ko. I need to leave. Oh, yes, ma'am. Og usban ko, thank you. Andre? May gikasulti ka? Ang akong client. Babae di ay siya? Yes, bye-bye. Mao ba? Okay. Sige, bye na. Sige, bye na. Kay may tanan usa ko diri sa building, kabayan sa feasibility study nga akong himuon. Aron nga makanha na din ko nimo. Pabutan lang ko. Oh, hello? Fiona? Hello? Ay, wala mo siya. Dalion ko ni. Kaya medyo lain na biya itong iyong tunada na. Wa dayon siya makarikol nga nakita nami. Batihang nahinumdum siya. Labi na kay napikon ko ni atong ikayuna. Nakita kong kipati siya kauwaw nga rin ako. He's different. Engineer Andre Martin. Fiona, may problema ba? Ha? Nang inyang, may gisulti ka? Oy, nagutan akong may problema ba? Kuan. Oo, wa man ang. Murag hapit na mo oras. Wa palagi si Andre mo, anhe. Bitaw. Matud mo, may babae siyang gikasulti. Oo, murag nakasabot na ko. Nagselos ka. Dili ba, day, Fiona? Ngano kung magselos ko? Iya man tong client ng inyang. Ikaw, gyud. Ay, natural raman gud na. Ikaw gud ng inyang. Bitaw, natural ra gyud na, Inday. Kana, nagpasabot nga love ni mo ang tao. Bisan client to ni Andre, abi lang ni mo. Bisan pa, purely work lang ang ilang panagkita or panagsulti. Dili yun nakalikayan nga mupati ka o medyo selos. Kung dili ka makadinay na ko, ana. Kay miagi, nagyug ko ni ana, day, Fiona. Ikaw gud ng inyang. Gusto ko, dili ba? Pero para nako, no? Swerte kagyud ni Andre. Kay bisan tuo dili ko suhito niya, pero sa iya lang mga lihok, sa iyang sinultihan. Dili lang sa mga sulti sa uban nga nakailan niya, ha? Nasabot gyud nako nga kasaligan gyud siya. Maong sa gikaingon ko na, swerte kagyud kaayon niya, day, Fiona. Nang inyang. Ay, akong tubago ng intercom, day, ha? Palihog ng inyang. White House, good morning. Asawa ni President Trump. Sinang inyang. Iniyang, oy! Guard, ma'am! Nakita ni Miss Fiona. Ha? Uy, may nangita ni Day Fiona. Wa na'y lain. Si Andre na na. Pasudla, guard. Pasudla ng anak ni President Trump. Sorry gyud kayo nga nalugay ko. Natimingan kog traffic kay disgrasya sa highway. Hope you understand. Anyway, niya naman gyud ko.
Kaysa madalingahan sa imong client. Anak sa usa sa mga ilado ug dagkong negosyante karos nasod ni Mr. Gabino Jimenez, si Sophie Lee Jimenez. Mao pa. Unyak? Gwapa? Mao ba ni mong tuyo sa pagpanin ako? Aron magpakisayod kung kinsa nga kong client ug unsa ang iyang pagkatao? Ngano, dili ba mahimo nga mangutana? Wa ko magsulti nga dili mahimo. But, nasayod ako kung sa'yo nasa mong una. Do you think nagselos ko? Ikaw may nagsulti, ana. Ug sa laing bahin, naranaan mo kung wa kay pagsalig na ko. Basta ako, igol akong migrab sa opportunity nga makakuha ko og client nga misalig sa akong kapasidad sa trabaho nga ilang gisangon ako. I'm sorry. Wa kay angay nga pangayon nagsorry nako. Ang ako lang, nga mosalig ka nako. Kay ikaw lang ang bugtong pinuhat nga buot kong ikaw man sa tibuok kong kinabuhi. Andre. Sa Lex Pinol. Wow, kasweet nila. Nalimbaot, ginagtanan akong balipo sa kasweet ninyo ni Andre, day. Mahimuot mo lang tani mo ng inyang. Bitaw. Patya na lang ko, day, Fiona, be. Gwapo na, buutan na, engineer na, scientist ug inventor pa. Wow, nalang yun. Ha, maong bisan unsay mahitabo, day, Fiona. Ayaw gyud nagbuhi si Andre, hangtod nga mulagom, ha? Kinahanglang masayod si Andre ni Ene. Kay ingon sa ko pagkahikit-an nako kung unsa ang sunod nga mahitabo. Hello, Prof. Jero. May adlaw. Dispit sa profesor nga wa taday ka matubag ha kay saon nga may nabisihan mo ko. Wala problema, Andre. May mahinudanon lang kung insulti nimo. Nga akong napangalantawan, nga doon na unay umaabot nga laing panghitabo. Sama sa nahitabo dito sa New York City, pipila na katuig ang milabay. Ha? Usa ka lang butong isulti na ko, profesor. Usa ka lang. Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino. Si Andre ug si Ethan. O palihog na ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.